Taliwanay na sinating kainit karon sa panahon na Pag-asa Visayas mitataw nga wa pa opisyal magsugod ang summer kung panahon sa ting-init. Si Luan Mirondina sa report. Gahapong adlaw nasinati ang 32.7 degrees Celsius nga air temperature ug natala ang 39 degrees Celsius nga heat index. Karong adlaw misa ka gamay ngadto sa 33 degrees Celsius ang air temperature ug 38 ngadto sa 39 degrees Celsius nga heat index. Usa kini sa mga timailhan nga nagkaduol na ang Kwaresma. Apan gitataw sa Pag-asa Visayas nga wala pa magsugod ang summer. Expected na to third week or fourth week karong March, ma-terminate na natong northeast monsoon or amihan. At the same time, officially declared na ang tig-init sa Pilipinas o yung tinatawag nato na dry hot season. Gipahimangnuan sa Pag-asa ang publiko nga dili angay mo kumpiyansa kay mas musaka pa ang temperatura sa mosunod nga mga buwan. Sa miaging tuig, nakatala og labing taas nga temperatura sa buwan sa Mayo nga miabot sa 41 degrees Celsius. Atong average sa Mayo is 41 o posible pa mag-extreme to so 46 degrees Celsius. So layo pa karon naka-record pa tang 39 karong March, pero sa Mayo maka-feel na above 40 degrees Celsius ang atong heat index. Aron kalikayan ang heat stress o heat stroke, matud sa Pag-asa, mas maayo nga likayan nga direktang magpabantang sa init sa adlaw, magsulob og mga light-colored nga sinina ug kanunayon nga mag-inom og tubig. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Visda.